Majong adlaw ni Judy ha, kamustang ijuhang mga lagay? Kung kami naman ang inyong tanungin, ito buti-buti naman ang aming lagay. Nandito pala kami ngayon sa Ubay. Nabuang na Tagalog na mas plurami. Ito, damis Flash Express na. Anong Flash Express aris Ubay? Dari beto sa Patima Highway. Sa di makaabot sa fire station. Wadyo ko magdahom nga na Flash Express dari. Which is good sa among ang gagmay negosyante. Gagmay negosyante. Bisa gamang negosyo, lugod ra to. Hindi ta makakainalipay ko karon ka nag-uban na pud ming tulo kay og nakasubaybay jud kas among vlog ever since the world began. Bitaw, dara jud pus 2020. Kami mga jud partner ja kay insaan ta man nga na may tagsa-tagsa ka kinabuhi panag sa naraman in taon mi magkita og karon nagkauban mi og di gabanding mi og kay ba mo gami gabanding di as Flash Express kay magpadama lagi mi produkto dali ra turon guys kay naara sa highway mismo basta kay di pa kaabot sa fire station wa may laing yelo daan ha kit-an man injo majud di mo kabasa og di pud mo makabasa way problema kay pwede man mangutana dito ra baday pud ka syempre mangutana pud ka majud hangahag bari kag naong di man di mangutana gajud aron di masaag na dakurungan ka karon Gua palitan ha ani lang. asa man ni Ito ba ada na Pero nga na, basta di ko basa pa yung picture. Yung marami kong group. Gulit yung mama ko ah. Kasi pa rin flash. Di ba di ay? Parang pada. Sunod ang sunod ang magkuha na talaga ng balikbayan basta itong ilahon. Hindi na. Ipakita flash. Okay. Cellphone man. Okay, 1, 2, 3, yes. Kato dito. Kung ka mo pa picture sa ko. Ay kayo ba picture si? Sige, mag-picture pa mas daw. Itara na mo. Dito, pwede lang ako si Gio sa ko. Mayroon mo ko sa unang paglalapit ka mo. It's in. Di chill ka lang nasa dito. At bay Africa. Ay, ilan. Sa ito ni Shaggy. Mga na first time to eh. Ha? Agi mo laging buhatag is tanaw nakailis na smag. Ang yan mag-flash. Dagana ba sa sini na nga eh. Anan si kinato. Mamananat pagod. Dati nga ako pagbalik, ang gupahan naman duwit lang. Dali na lagi kaso. Wait, interview na yung chat. Kaya ron ka nagsura mo. Dati kanita ko mo. Sipot kayo uwaw ko. Bisita sa si Nanawag Mamayo. ko, nanawag. Nanawag ra Mga may masig complaint sa nako ni Pinky. Pero kami nagtiwas na tubuan sa bahay kay daplin makalsada. Di kami magkapadadyon kadaghan may manghunong. Kita amig gilit dato sa taga. Di ka concentrate. Oo, di concentrate kay na may munong dyan. Aguban ba dyan, di kasabot na nag-film pa, kasampit dyan. Ato ning balhin may darin sa taga. Kay sulunod magamay. Ayos, gawas na. Ato ka mas. Ay, bila chinilas pag kayo na chinilas mama. Okay ra na, oy. Dapo ka mama. Ato nga Oh, nahaman ra gid sa mong pagpakakay. Saan ta man ang mayor na gani negosyante pa sana all. Bahini ba sa misginan siya nanadang ha? Bahini misginan siya. Dito ay. Flash Express Ubay Bohol. Barato ra man gud sila mo nang darhimi kay wala gid tayo mga mamiso makaskas dito kwarta, syempre mamili tag barato, mga bulot gajud mo adto mas mahal. Pakno jud mo, ari ra mas barato. Mato sa mig Mercury kay upalit ko og maintenance kay jang huktan ra kainom. Lah, sakay. Yo have Dami karon sa PC. Ha? Alis siya. Oh, dami sa PC kay sila sa mga ita ko nagpahumot kay magtagbo silang uyab. Mazo naman ni kilab ni dali man imong anso. Pili. love the ay. Dami sa PC. Humot na. Hi. Hala, yabrihan. Adyo lang pisita, sumutaran. Oh, ayo lang spray kay naa na kay papiriso nagajagas taga PC dana. Kinala nang i-spray mo na ng paliton. Ang humot eh. Oh, hi. Dami sa PC da. Hi. Mubalik ko na mag-purchase ko. Ingin man sa Ate Marilo, ipaingan ko na mo kay manggigawon mo kuno mo. And magpagwapa. Gwapa naman daan. Oo. Kaya nga buntas man, hapit sa Medaris Burgeran. Ila burger, kaya mo mukha burger. Wa nagha itlog. Naron kayo burger. Grabe. Gamas, mas inda. Okay, init man nga na. Lami, alam ang handbag, lami pis natin. Agsud. Nagsud sus mga papel. Xiangmi. Mga papel, og siyang may hamag Xiangmi siyang. rin. Wa, nagsyang may urot na, gipadana. Nagkuan ko basig na makahirag mo data. Bitsog, demo da dun. Wa na may demo, ipakita ra nagbipuran after. Ipakita ra nagbipuran after para klaro. Gaho. Kuan nga kang may. Ano ka na to? Pirla.
Hindi ka itong kinaraan ba? Kompetensya may sagsabong dali. Hindi, katong na. Sensanso. Mina. Sensanso. Mina aho. Guys, Mina. Katir sensanso. Grabe na. Kamayor kay kuha naman nga modern generation na siyang Mina. Nagbugno, ito yung mga sabon. Bugnog ang mga brand oy. Kay Mina man nagkatir sensanso. Nadi ay, ano? Oh, dia bitaw sensanso ro puri. Katong karaan ka. Ito, Oh, kato na yung pangarang karaan na dyan, nga nagkang tiyak. sabon na ito. Di, kanang cream to. Alagi. Cream, eh, ba nidya? Samar. Puti ya, di ay. Puti ya. Ay, balsamar. Init ba ni? Init to di ay. Mga sa may katasa. Namiyan na urus-urus. Nauli na mi guys, gabi na mi nakauli. Aw di ko pud gabi mga alas 5 na pud nga na. Anja kay nalangan pa mi kini hapit mig sa Pasko, yung palit na mi sud-andaan. Palit na mi glitson man karon di na magluto. Daghan pa ko trabahoon karon to uli na dari kay da may mga parcel nga bot wa pa intaw na maabri. Huy, daghan ko mga parcel nga bot nga wa ko mag-expect daghang panalangin. Dawat og day sandal. Basta kay daghan day mga wipes, day mga pamba-beauty. Thank you kadtos mga ning salig na ang mga brancha, mura pug mao feelingon. Bitaw ganina magpasalamat tay ko sa mga na-meet na ganina. Picture may ganina. Hoy, asa ka mga picture. Pang comment atong picture diya. Pang barangan mo ron. Bitaw. Di anas undoy sa pa kani uli na nakasa ni. Kaya pag uli na hagbata nagsigihilak gipilasan wa jud nimo ilisi. Ganina ramday to nalibang sa isang diaper. Mao sini nakapait jud og agban na ibilin sa bata o nagkadimao. Ang udya nagsigilak. Arang uudya gid ang kuan nga puwag ng lisik. Tambawa na. Limang kaalauna pa to. Salin, makas ganina. Ang ikasapa sundoy kay agbata intaw nang sigilak-kilak pag uli na ho. Sus karang puwan maniglisik. Na, nadaot maniglisik na kuan ka na na pilasan kay wa man ilisi. Libang man di ay aron usa intaw bata lami lagi dukdukan nga mahal lagi. Manang usay malakaw ko agang na di ara sa bata o di say kanunay ug nakos gawas agang na dara-dari. Lami ta pud lag-lag lagi nga nagapanagsaraman. Sus, di man po tayo maka-enjoy 100% kuno na. Di ta maka-enjoy 100% kaya ang bata dadarin ganahan atag kamusta ka to ukir ka to na bungi nam ka to na nam ka nga nang kaon nam ka to lapo kaon nam ka to tai nga kay mukha to ba nga naghugaw ng mga bata gaw gani ko bisag sa repang hungit-hungit. So, pangat ko. Sapa guys. Nako i-share ninyo ay dara. Yeah. Nako i-share ninyo nga sunscreen. Yeah. 75 pesos rin dyan napalit sa TikTok. Tanawan news ang showcase. Maado siya guys. Lamig dyan texture. Dyan na dyan moisturizing effect. Dyan refreshing effect. Kaya bugnaw man inig bagno dyan. Sa halagang 75 pesos guys. Naan na muy pila man gram sa 60 grams. Arang dagana na. Bugat ganyan siya dyan. Arang lami ang color. My favorite color blue. So lami ka. So tanawan news ang showcase. Ahaning gibutang dito. Inig-click ninyo ang TikTok. Ang TikTok kay from bula naman. Inig-click ninyo ang TikTok na nakabutang na ubos nga showcase. Speciality ninyo naadagtog mga ahong gipang tinda. So, kani, aning gibutang dagto. Kay, ganahan mo ko na ni. Ganahan ko na ni. Kay, agidang, idahang smell kay, humot-humot. Gana igo-igo ba, mild ra. Ganahan ko, unja, daghan. 75 ra. So, gimong technique dani, yung di ka mamahalan sa shipping, mang-recruit ka, o kinsa pa'y ganahan, o sunscreen, tanan mo siguro ganahan sunscreen, kay kisabay ganahan mapagod agnaw, mura nagnaw kunod sa kaliro. Ha, ganahan di kagimong nang murkunod sa kaliro. So, mag-sunscreen ka. Ansa kaya mga sunscreen kasagaran sa mga ito ang local na tindahan kay mahal man. Dito bita ko ganyan sa Korean. Aw, misos, karabing mahal. Agbilo, tag 599. Asa mo tag 599? Diyan ang gamaja ra. Kuan ra. 15 ml, 10 ml. Siguro arang kagamatoy ka adyo. Ansa. Sus, tabangan. Kisa makunupay og mga dato. Nakitang igo-igo. Rin taon po makapalit og bugas. Ansa, igo-igo ra makapalit og buwad nga. Goodbye hid. O pot-pot. Kapalit ito ng 599 nga. Kuha na to. Tungag sa kong bugas na to. Mao nga. Kani highly recommended na. Kaya nga barato ra. Actually guys, daghan ko yung mga sunscreen. Pero kani usan is ang gi-recommend sa mga una budget. Kay whitening naman ni siya. Ha? Whitening. Protect against summer sun pa dyan. Conceal skin imperfections. So asa ka na. Naamag ko sa jay. Basta na jay brightening effects. Wajin ninyo. Tanawan nyo ang showcase. Kay nga no sayang. 90 na SPF Pwede na ni isuot og maguna. Di na naiingon ko pero mag-apply ka na every 2 to 3 hours. O gusto dyan kag kanang maprotektahan imuhang naong. Diyan dapat imong lusyon na apoy SPF. So haron ning gi-share ninyo kay isa ni sang mga nadawat na apo koy daghan nga mga nadawat dagto.
nga wa pa na naabrihan agang parcel gina ko ni dawat nga sandal tanawon ni jugang TikTok kay na kwapo lagi ka jugang mga nangadawat o kung mag-expect nga lami itong sandala kay tag 79 ra pud pre presyo na tong sunscreen nawa mo dari kay da siguro dalton sa kwarto kay wa pa mo nagisod sa gawas pag abri na giduduan tong dalton ganina nawaan ka tong pikas. So anyway guys, bag-og open ag Flash Express sa Ubay. So kinsa tong nay mga negosyo daan nga gusto makatipid sa buang ako. Gusto makatipid sa shipping, do mo sa Flash Express. Naana si just sa Patima. Ubay sa highway ra nga Patima ha kay di na mo dito mo kagkag pamubis sa asa. Ana sa highway sa di pa makaabot sa fire station. Nakita na raman ninyo basta yellow da na nga tarpaulin. Flash Express. Kay paspas po na sila mabot na silangan man Flash Express. So basig ato na po ko magpadaog na mamalit na sa ang mga ibang mga balibalig sa daari. So maar siguro tatong vlog today oy. Kay murag kapoy nako. Basta kay tan-aw ninyo ang showcase ha ug makaadto mo sa TikTok kay labinas katong mga gusto maputi na tanawon ninyo ang showcase kay na ako dito gipang share dito nga mga products nga akong gigamit personally kay di ko magbutang dito product nga una gigamit diyan na po gigamit ron nga ako ng kaning pangkuan sa pimple bitaw awa pa na gigamit gamitonon pa tong i-review pod og sa ni mawa ba dyan ang pimple kay naanam ko yung mga pimple good pero ning baritin up jud kang no naputi jud pati yung bugto na so maura to uy